49 kadlaw human nagkabangga ang Sulpicio Expresiete o MD Sentama sa Quainas, wa pagyapoy natumbok nga sadan. Padayon pa nga gi-review dito sa kauluhan ang resulta sa investigasyon sa Special Board of Marine Inquiry sa nitabong pagkabangga sa duha ka barko sa Lawis Ledge diha sa Mactan Channel. Wala pa'y mahatag nga petsa si Philippine Coast Guard Station Commander Commodore Winiel Ascuna kung kano sa abagawas ang resulta sa investigasyon. Natapos ang investigasyon sa Special Board sa miaging buwan. When it is going to be finished, but rest assured that it will be enough. I think the Secretary is demanding also the submission of that report. Mga opisyales sa barangay na hadlok nga makwestiyon sa COA hinungdan nga nagduha-duha sa pag-release sa kwarta sa COMELEC alang sa barangay election. Ryan Sorote, Sugin Limi. Matud sa pangu sa Association of Barangay Captain Federation sa lalawigan sa Sugbo, walay gihatag nga klaro nga lagda ang COMELEC kalabot sa paghatag sa kwarta. Walay usay guidelines nga gihimo ang Department of Interior and Local Government, Department of Budget and Management ug bisan ang Commission on Audit. Gilikayan sa mga barangay officials nga mapasakan og kaso kung masuta sa post-evaluation sa COA nga sayop ang ilang paagi sa paghatag sa kwarta. Ang mga iyo kan usa na problema ani kay kung sila mo dawat ani may lagdo na sila resibo nga ma-issue sa barangay. Apan matod sa COMELEC Provincial Office nga ilan na kining napangitaan og paagi. Nakigtagbo ng COMELEC sa COA Region 7 aron hanayon ang liquidation process sa election contribution sa matag barangay. Ganahan man sila gyud nga mo comply. Ang kuan lang gyud nila is ma-liquidate ba nila kan siyempre maliguro gyud ta kay kanang ang ato nga masubay gyud sa sakto nga pamaagi. Sa pagkakaron, managlahi ang pamaagi sa paghatag sa mga barangay o kwarta ngadto sa COMELEC. Kinahanglan sa COMELEC ang contribution sa mga barangay human gilaslasan ng ilang pondo gikan sa 3 billion pesos ngadto na lang sa 1.7 billion pesos. Sa 1,066 ka mga barangay sa lalawigan, 296 pa lang ang nakahatag sa COMELEC gikan sa 26 ka mga lungsod ug dakbayan. Doon na pa'y nahibiling 25 ka mga local government units sa probinsya ang wapay bisan usa ka barangay ang nakahatag. Ryan Sorote, News 5. Bisan og partial payment lang sa kwarta ang ihatag sa barangay ngadto sa COMELEC alang sa barangay elections, ikiha gihapon sa COMELEC ang mga barangay officials. Og kung mipadayag ang mayor sa dakbayan sa Sugbo pagpangayo og supplemental budget aron tubagon ang obligasyon sa barangay ngadto sa COMELEC, dili kini himuon sa Kapitolyo. Mubalik si kapatid Ryan Sorote. Municipality, cities, Matod sa Commission on Elections nga kinahanglan sundon ang nalatid sa balaod nga nag-obligar sa matag barangay nga motampo alang sa umaabot nga eleksyon. There must be full compliance. Ang amo lang nga maka-provide yun mi sa teachers kung tungod kay ila partial-partialan lang mi nga di mi ka-comply sa kanang ang ngayon nga mahatag sa teachers, so na-damage ngadto sa mga maestra, di ba? Magpatabang usab ang COMELEC sa Commission on Audit aron sa pagsiguro nga eksakto ang mahatag sa mga barangay. Giklaro ni Castellano nga kinahanglan makahatag sa ilang contributions ang mga barangay sa di pang Oktubre 18 nga deadline. Gidili na ang paghatag og financial assistance atol sa campaign period. Klaruhon pa usab sa COMELEC kung makahatag ba sila og konsiderasyon kung malangay ang pag-release sa supplemental budget nga ibayad sa mga kalungsuran ug dakbayan isip contribution sa ilang mga barangay sama sa gibuhat sa dakbayan sa Sugbo. If ever mo abot na nga punto, ang maayo nga buhaton is you consult with the COA. Kay mas maayo ng safety sila. Di po na ako gusto nga iapiki ang atong mga mayores o ang atong gobernador. Matod sa presidente sa Association of Barangay Captain Federation sa lalawigan sa Sugbo, mangita pa ang Kapitolyo og 10 million pesos alang niini. Just to give you an idea as to how much it will cost, sa kanang 10,000 handaan, that's times 1,066 barangays, that's 10,066,000 that the COMELEC needs now. Ryan Sorote, News 5. Alang lamang sa usa ka tuig ang multa nga gipahamtang sa DNR sa duha ka shipping lines nga responsable sa oil spill tungod sa pagkabangga sa duha ka barko.
kung dili maulian ang kadaot sa kadagatan human sa katuig, dugang multa ang paninglon sa DNR. King Perez, Sugin Limi. Technical advice on the things. Wala pa nadawat sa Tugo Group Incorporated ang demand letter gikan sa DNR nga nagmulta sa duha ka shipping lines og dulan 42 milyones pesos tungod sa oil spill sa nagkabangga nga barko. But we would like to see, we would like to see the content of this letter, and we will respond to it in due time. But we still have to receive yet the letter. Samtang ang nanagiya sa Sulpicio Express 7 nagdumili sa pagluwat og pamahayag kabahin sa gipahamtang nga multa. Ang DNR mi-insister nga tungaan sa duha ka mga shipping company sa multa. Ilang gibase ang ilang computation sa kadaot nga nahimo ngadto sa 328 hectares nga pagatpatan sa Integrated Coastal Resource Management Project nga may kantidad og dulan 6 milyon ka pesos. Samtang gibana-bana nga dulan sa 36 milyones pesos ang nawala nga mga isda tungod sa pagkadaot sa pagatpatan. Si Eddie Lamedo, Information Officer sa DNR Region 7, nagkanayon nga ang multa gamiton sa paghatag og livelihood program sa mga apektado nga residente ug restoration sa mga pagatpatan. So, ang mahitabuan niya after sa technical conference, ma-decide na ito ang sharing scheme between the two companies. Apan ang gipahamtang nga multa kwentada lang alang sa usa ka tuig. Gibana-bana nga maka-recover ang mga pagatpat gikan sa oil spill sulod sa duha ngadto sa 3 ka tuig. Ato na siyang tan-awon kung sa progress sa kining mga mangroves nato, kung di paghihapon ba siya maka-recover in a year based sa kining funding. King Perez, News 5. Ang pagdagmal sa mga mananap usa ka sakit sa pangisip. Kagahapon gikagubtan sa internet ang crush video sa pagdagmal o pagpatay sa usa ka itoy. Ang mga animal rights activists nga nawagan sa pagsilot sa mga nalambigit sa crush video. Andrea Patenya, Sugin Limi. Kagahapon daling nahimong viral sa mga social networking sites kining usa ka crush video nga nagpakita sa tulo ka mga babae nga way puangod nga mipatid-patid, miyatak-yatak ug daw gihimong soccer ball kining usa ka inosente nga black and white nga itoy hangtod kining nakabsan sa kinabuhi. Libuan ka mga tao ang mi-share ug mi-comment sa video. Ilang gipadayag ilang grabeng kalagot sa mga babae sa video. Bisan mga celebrities nagpost sa ilang negatibong mga reaksyon kabahin niini. Kining dog lover nga si Benji nahimong emosyonal sa dihang nakita niya ang video. Grabe kayo, murakog ka ng kasukaon at first, but kadugayan kaila ko na kayo kay grabe kayo kaluoy ko ng papi, mura siya helpless kayo, wa siya mabuhat sa himself, but ginahinis siya torture gani. Mura sila nipatay po dug tao. Nga na ako na-feel. Hindi mong buhaton if kinatay mong iro. Siyempre, di na siguro ko kaila kung babae ba sila or unsa, but ako siguro lang ibitay kung ko yun. Daghan sa mga Sugbuanon ang nanawagan nga silutan ang mga responsable sa makapanlimbaut balahibo nga binuhatan, lakip na ang pangu sa Cebu South Dogs Club. Watay kaluoy sa mga hayop ba nga og boto daw naon dili gyud angay natuon nga. May toy padakop ng mga bayana. Ano man? Way kaluoy to lang gitamak-tamakan sa sila. Mom toy kwan. Way wala to mayo panghunahuna ba. Angay jud sila manubag kuno sa ilahang nahimo nga salaod kay naarba jud tay balaod ana nga nagprotect sa mga kahayupan. Sa official statement sa Philippine Animal Welfare Society CONPOS, nanawagan sila sa nag-upload sa maong video sa pagbulgar kung kinsa ug asa makitaan ang mga babae sa video ug sa nagkuha niini aron mapasakaan og tukmang kaso. Ubos sa Animal Welfare Act, mapriso og 6 ka buwan ngadto sa 2 ka tuig ug mamultahan og 1,000 ka pesos ngadto sa 5,000 pesos ang mahukmang sad-an sa pag-abusar sa mga hayop. Nagduda ang POS nga dugay nang gihimo ang maong video ug karon lang mikatap sa internet. Nagtuusab sila nga posibleng binuhatan kini sa mga tawo nga nasikop na kaniadto human masakpi nga responsable sa pagbuhat og mga crush videos. Sama sa magtiayong Dorma og Vicente Ridon nga gisikop niadtong 2011 tungod sa paghimo og crush videos gamit ang mga menor de edad aron i-upload sa internet ug ibaligya sa mga langyaw nga dunay disorder nga gitawag og crush fetish. These are people who are sexually perverted ba, no? So, gi-mention na nako, these are people who will
inflict harm into others or to animals in order to get sexual arousal. Dugang ni Dr. Obra, ang mga tao nga hilig mo pasakit og mga mananap, duna say sakit nga gitawag og animal cruelty syndrome. So kung ang usa ka tawo dahil magtubo sa usa ka environment nga wherein makikita dito sila people nga who are being hard, no? Mo reflect ni sa ilang behavior, no? Just in case nga naamoy mahibaw-an nga cruelty sa mga iro. Palihog lang, naaman may website sa Facebook, makita raman na, Cebu South Dog Club. Pwede ninyong i-report and then isumbong lang ito kay ato ng pagitaan og aksyon. Andrea Patenio, News 5.